Hayag saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. These verses makita sa Hebrews chapter 12 verse 2. Ana siya, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa siyang pag-anto sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Sa atong pag-serve sa Ginoo, kinahanglan jud ang atong kinabuhi is naka-align kay Jesus. Ang atong faith naka-align kay Jesus. Tanan-tanan naka-align sa iya. We serve Him wholeheartedly. We serve Him kanang wala jud tay ibilin sa atong kinabuhi. It because nasayod ta nga naa sa iya ang kasiguruhan, naa sa iya ang kanang safety nato sa atong kinabuhi for eternity. And that's why brothers and sisters sa mga Christians sa ato ang tanan, kinahanglan jud nato nga ang atong pagtuo is itutok ra jud kang Jesus. Dili ta pwede ma-discourage sa atong pag-serve sa iya. Dili ta pwede ma-discourage sa mga tawo nga naga-remind sa atua kung unsa ka importansya ang pagtuo sa Ginoo. Dili ta pwede mag-discourage sa pagsimba sa matag Domingo para makadungog ta og kanang pulong sa Ginoo. Dili ta pwede ug kanang magluya-luya sa atong pag-serve sa Ginoo. But okay lang ang magluya, pero pag maghiskod ta og kanang luya-luya, diha na ang kanang dili maayo nga buhaton nato. These verses gina-remind ta niya nga pinaagi sa atong pagtuo sa Ginoo, sufficient kaayo ni siya. Pinaagi sa atong pag-serve sa Ginoo, mao kini ang makahatag sa atoa og kanang salvation for eternity. And pinaagi sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, mao nang part nato asa iyahang mga sulugoon diri sa kalibutan. Brothers and sisters, mao kini ang isa ka way nganong nagpadayon ta mga lagad sa Ginoo. It because iyang sacrifice sa cross sa Kalbaryo, sa iyang pag-antos sa cross sa Kalbaryo, wala siya gareklamo sa atong mga nabuhat niya mga sala. Wala siya nagreklamo sa tanan-tanan natong mga sala. Wala siya nahadlok para mapasaylo lamang ang atoang mga sala. And mao nang pinakalisod sa atoa. It because as a mga followers of Christ, dili jud nato malikayan ang kanang pagbuhat og mga sala. Dili jud nato malikayan og kanang magbuhat og dili maayo sa atong kinabuhi. That's why we ask forgiveness always sa Ginoo. It because every single day nakasala ta sa iya. We hope sa atong pagpangalagad sa Ginoo masaksid ta. We hope nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo ma-build pa nato ang relationship nato sa iya og ma-build pa nato ang kanang pag-share sa pulong sa Ginoo through the outreach program sa gawas. Dili lamang ta mag-focus sa kanang pag-serve sa iya sa church lang. Dapat kinahanglan nato mag-outreach sa gawas.